Daddy, Daddy, asa diay ta moadto, Daddy? Daddy, asa diay ta moadto? Sure na jud ka sa imong desisyon, love? Murag, sure na jud ko, love. Wa na tay choice, gud. Ala, nindot lagi ka na, please lagi. Gusto na ko diri, Daddy. Gusto jud ka diri, nak? Diri ara man jud gud ka, nak. Gituyo na ko ni na place kay para kabalo ko malipay ka diri ah. Isuda pod ani na desisyon, oy. Ngano diay? Kabalo ka, nak. Diri sa ka na mo ibutang, nak, kay mo abroad man gud mi, nak, kay pait kay ito ang pamuyo karon ba. Gusto na mo makahuman kag eskwela kay future, nak, ba, pagdako nimo, nak. Eh, inyo ko ibilin di. Naa may mumu diri. Eh. Isuda ni na desisyon, oy. Pero no choice jud ni. Nak, dali na, nak, dali na, nak. Dali na ba, dali na ba? Dali na, dali na. Sige na, nak, sige na, nak. Aba, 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 aba. Para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay. Kailangan mo tibay ng loob kung mayroong pagsubok man ang Lah, di ba at nagibili no kasi ka na? Aba, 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 aba. Diya, ano ay bali mo? Gibiyaan ko yung mama ug papa. Ah, ah, ah. Sus, kaluoy ning bataan eh. Sugot ka? Adto tag balay, pa eskwelahon ta ka. Ah, dili ko musugot. Ah, ah, dili ko. Mubalik ko daw mama ug papa. Ah, bahala ka na, bahala ka na. Uy, Ah, ah. asa man ka? Uy, uy. Sus, luuya ning bata. Uy, di pa jud musabay sa kuha. Mutuma na, uy. Nanon tayo maluoy na sa kuha, unsa. Ah, mutuma na yun, uy. Ah, ano yung tiyan? Ah, ah, ah. Wak kabalo, wak kabalo, wak kabalo, wak kabalo. La! Bata, kuyapan! Senyor, ingawa ron uy. Sa kay maayo karon no? Ay kabala ka, mamalit ag pan ron. Eh, tambal sa gutom. Grabe no? Sige naman tagkaugpan ani. Reklamo pag yun ka, ikaw pa'y palitan og pan. Wak kabalo, bata na kuyapan. Unsa? Anak ko, bata na kuyapan. Senyor, bata daw nakuyapan. Tara, ato na to dito. Tara. Tara! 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 Ano ang bata ba? Kay mapiang na ba? Mapiang. Piang ba? Ayo ba ayo? Ayo. Ayaw, hinaya. Lah, mao man ning bata na mo na nasa karsada oh, nagibiyaan sa inahan. Luya ani uy. Ato ning tabangon. Sige, sige, Tara! sige. Arsa ha. Oh shit, not good. Hala, asa man ko? Mutom na may agayo ko. Ah, ah, ah. Ala, ni bata ng bata. Senyor, basig na kay pagkaon na pagkalanay kay gigutom na kayo. Kani na koy. Gutom na kayo bata ba, luoy na kayo. Sus, Ginoo ko. Kaluoy aning bata ang taon. Nagkurog pa jud. Oh, Ginoo ko. Dila na ni kay kaadlaw na way kaon Gigutom dong. gid ay. Ay kabala ka dong. Inaabot naman ka diri. Abangan ka namo. Eskwelahon ka namo. Kinarong lang. Uday ning bata ang pasagdan sa mga inahan ng mga niya. Mga pre, luoy kay kaluoy pa diri. Nya dong nagkaon na ka dong. Magkaon pa kay para amo ang kang kinonom diri ha. Ay kabala ka dong. Basta naakan si makaon na mo kaon. Nakasamuang na nimo. kapuan maayong kamot ha. Salamat kayo sa inyo. Ikaw kay dako naman ka. Pag tinarong ha. Pag tinarong na dong. Wow kabayo! May pagbato na to kiti mo. Wala lagi. May pagbato na to ti Manang.